Dala may nanay Asia kung mga bata, okay naman mga bata. Sanay Asia. Tao naman sila. I love you, I love you, I love you, Ayo. I love you. Ay, tao. Aming gabi eh. Mag-ulan unya. Nidagom na ba? Kinamay manok te. Dili, Kay. baktin ra. Bakit ilang bakit? Wala, wala na rabay. Pilay baligin nyo na. Dalawa dulan ta. Ha? Jadi mahan ang iba. Kana siya lima, tagsa din sila sa giya. Kumusta man? Dayan sa masang balay. Ay, malusot niya mo. Guba mo na mong balay ko. Ala, tanaw gani ba? Di mo gusto. Guba mo na mong balay. Ano gani ba? Basta dagang mong balay. Malumpag ka. Ayaw pagsulod ya kay Tetri ni Dako. Ay, direko. Guba mo. Dili, okay ra. Dili lang ang... Importante yung hospitality. Amaning. Nako na dunggan at tugil sa maning. Radyo. Sa una kay Uy. Kulapo gid akong paminahan ng radyo. Asa mo to mo gituksok din ni? Paon. Iun pa man gud na ba? Max naman na. Nawala na. Namatay na atura. Lanay pati. Makakuan ko ni kay makarelate ko ani kay kanang samong balay ani ibon sa una. Yan ano yung balay gyapon namo gyapon. Dayon. Ay ko lang. Dayon. Tag-iya. Ala, ginoko. Sige, maulog pa gid diya. Saan yung balay nalagi aircon sila lang gyapon dam. Oh. So dali dam. Oy, guys, makamingaw ni nga balay, makamingaw sa Yes. kay dinhi yani mi nagdako. Correct. Gabi. Kanang lampara. Ay sorry. Asa yung banana, ma'am? Kulapo dayon. Ma'am, nay mong banana dire? Wala. Kasi madunggaban ko. Patay ka gid. Ay sir, may gabi eh. Wala diya kay. Ayusan nyo kuyugat ang balay nila, oy! Ay mo kat nila kay mahugmo na dira. Ma'am, dali ma'am. Kumusta man mo diri, ma'am? Ha? Pila gani mong bata? Sulod mo ka, ma'am. Anak, ma'am. Sulod ko. Ha? Dili ko tayo na sulsud day. Bila mo anak mo di, ma'am? Pito ka buo. Ay, kulang pa? Ari na ko eh. Cool pa. Kulang pa? Sa alani mo, Brad. Siguro makigagway, oh. Buyag tayo. Bayan. Siguro makigagway. Ano pa, no? Ano ko kami hapon taka na lungkot mo gagawin. Oh, gold. Diba, gold. Na ay itlog ilang kanon. Ano man? Ingon sa akong anak. Gold. Makakita akong anak-anak kasi ma ilang kanon kay na. Pila kami katuig yapon na ginanag yapon. Isan kami uy. Nga na isan nang dagyo bango naman mo diri ba? Ang sa usa ni nga bisita ka panguklab magkandiro. Lugaw, wala. Lugaw? Ikaw ba nga, wala lugaw mo. Tugod sila. Kumusta man pinabuhi? Sa imong ipan niyo yung trabaho niyo. Panagod ya. Magtagod lang. Imong banana mo yapon. Nice gila mga anak. Kung gani kaya, wag ko tukuan niya sa eskwelahan kay wala ko igo rin si Purpose ba. Lain ang sa inyong sitan lugar, ma'am. Sudan. Wala gyud sidan. Ha? Wala gyud sidan. Ano sudan? Tulungan na mo ay sudan. Kaya kay ngali asin. Bitaw. Lagi. Dala may nanay Asia kung mga bata, okay naman mga bata. Sanay Asia. Tao naman sila. Uy, dali sila. Wait, wala siya. Ha? Ang asin ni sudan. Kasi sige po kag tungit. Dili. Lagi ka depender rito. Yes. Dili Ikaw na sa siya. kung ito. Sila may kusog kay naman. Ayaw. Isa kaya po nasa government sa mong drive. Sino mo kami sa asin? Kan wala sin? Sa pa may sumpay. Pila mo kabilin sa tong dulaan dira. Ang dulaan daw try na pabada dira ang mga dulaan. Nagduwa na bilin ata ini Nawala na dito. sila ba? Paggutom. Ang mga kauban kay ang binaklaya manggod umot nga silingan. Marami ka no? Asa man sa lagi. Ha? Wala. Wala sud. Ay na Asa pa imo dulaan. sudlanan bulkit na amagud sa imo. Wala ang dulaan. Ayoy! Ayoy! Ay nagbilin.
Lalaki, sige lang doy. Balikan na kanamo imong dulaan diri ya kay wala ta mi dulaan. Atong yata sa tong bugas nga Nasa ko, nasa ko. Sa likod. Gusto diha mo pagawa sa Ma'am kanang abag-abag ra gini mo mama. Ang pula, ang blue, murag mas kinahanglanon la diri nga balay. Ay, gaan na kaya kong bag. Ma'am kanang pasinsay amang abag-abag lang mama. Dugangi pa ni be. Dugangi pa. Atong blue. Napay isa ka bugas grabe. Abayo. Kanis, sigo mas ni nga. Bana, tabana. Anak ni mo ni nga dalagita ya sigo na sa dira. Pagid. Basig muso ba kani ma'am? Kani para sa maning. Ma'am, shirt ni mo pang TikTok ni mo. Mga shirt pang TikTok. Oh, dugang yapong grocery yapon niyo. Mura ba sila? Mura no? Grocery. Dugang ipagbugas na po, napay isa ka bugas jud. isa ko kabugas. Dili natulog. Ah, dili na isa. Na imong bugas? Na isa ka bugas kulang napatoy bugas sila nabilin. Nasa bag yung bag day. Kala sa bag, bugas na. Bugata dahil kasi mong gidala no ba? Oo. Dua ka bugas? Ah, kabugat sige. Ay, dili na pwede ko lang. Kasi yung dira ba? Uy. Mangulap kay Gulano kaniyo. Okay naman ni. Iya man ni. Pick-up ko. Ay nagaulaw. Wala na. Laanap niya problema di. Uy, biro. Napay bukas ko. Ay, nadin ko. Kailangan ko nga kuan nga itong yan basta importante, bahalag pobre basta wala kaaway. Ba? Continue ra gyapon limbasog. Promise. Inani ra pa mong balay gid sa unat eh. Inani ra gid. Oy, dugang. May abag-abag konsultan. Konsultan. Kani? Alay ay gamay lang. Di man gid ko ihatag na ko ni kay dili ni ako. Isuro na pamawan ra. Mga kuan ni mga donasyon gyapon ni sa tuong mga kuan. Nagpuno na ko ni Taman Red diri kay mga dogin ka. Pang abag-abag. Sulod na sa bulsa na. Ay kabala ka wala pa siya congrats sa das. Atis bam. dili na gadagan ha, dili na kandidato. Uy, wala ibudagan. Bastos lagi nang ako min. Kwarta-kwarta pa na bu. Kwarta wala ka palimpyo kuko sa gina lang. Bitaw, thank you so much again sa Transport Kitters, thank you so much. Sa inyo ni kami kuat lagi may delivery. Ma'am, enjoy na mo ana ma'am. Salamat kay kamo na ikaw na bala sa imong sina sa bata, sa imong banang imuha. Ikaw na pa sisud ana. Ano? Sa karang Pura siya magpadugang gid sa imuha ndam. Ako'y bahala da. Nga na tong Ay, tagon. binggalan ha. Uga na tagdon. Yo, thank you so much. Gid kayo gyapon. Again, ikaw mapula ng pangayog. Salamat sa inyo, guys. The more blessings sa inyong ihatag, the more baklay mitabo sa mga. Kita tanya. Salamat yan muna mi. Hala. Ka. Wala mo masabang nga uling ni ay. Hala, tanawa. Be, tayo sa grupo, be. Ala ka lo. Asa di ay ka naglingkod? Tanawa ni kasirok pinako ni. Abi manako og trap ko nga. Ay saman. Ay, sorry, yung kayo mo. Asa ka naglingkod di ay? Lang. Kung daw naglingkod naman sa largo. Ayaw siya man. Sige na, kiko na na. Ay karon trapo lang man. Ayan na. Ginoo ko kanina. Ay, ay, tapukin niya raw. Ay. Dala. Ay, ano trapo. kayo na? Ha? Giring. Ay, sorry, isang pas. Nasa imong luyo. Kami sa piring, may lang pagimulbol. Sawan po ko ninyo ba? Hala, butangan mong uling da sa Yaman lingkod. mo nga sa kaldero ko sa mga... Ah, butangan sa kaldero. Sorry. Dari, oh. Ayan, shirt. Ang shirt pan ba? Pahiri sana kayo hukan. Tarong sa church pan. Pagkatakunin ka. Pugira na. Sira ang bagi. Ay, okasyon, alas 8 na. Kita ko nami. Ang imong sulod. Parisel. Kapit naman. Namis. Nagaan na kayong bag, lamig na kayo di baklay. Ito na ni.
Di lali layo. Mas kinanglan ni Mama Maricel og daghan nga ayuda dito, daghan yang anak. Dala pa, dala ang backpen. Last na lang. Ana man pud ta karon. Among guide asa naman to. Wala gyud ni murag kapoy, nagigiyamong gibati, di na gyud masabot. Nanggahi na gyud among tiil, may pantil nanggahi. Napami dala na sobra ani mga sina pero kasi sila na kaning dire may magbahin-bahin na lang siya, nay bahala na lang kung asa ni ihatag dito siya, nay mahibalo. Tapos basta, thank you so much sa pagsuporta guys sa Artistang Hilaw, sa Hong Kong Mamis, mga admins, thank you so much. Thailand chapter, Malaysia chapter, mga nagsuporta. Basta kamo na kailan mo siyang kagalingon. Di na tumata sa tagsa. Thank you so much for supporting Artistang Hilaw and thank you so much for supporting Backliners. I love you, I love you, I love you.